akne, putod man kasi kamot. Ay! Kapaka no. Nga na. Gana, manang kada ta joy butang ta. Manang mga hurog. Ata ko nang ipatang sa sapa nay. Ya. O kusag ba mo dagan sa tunggok doon. Tingin ko rin mong kamot la. Sige tadi ba. Ala. Uy. Sarap dake aman yung paak nay. Good morning! Ako na po na si Reverse. Karong adlaw. Wato mismo sudaan. Katapat na namin gaton sa unang nga nangamit. Alimang kong karong magka. Katong among giiduk-duk. Karabit sa kamagka. At may sa bahay nila Ate Mimi. Kay birthday mas isang tatay. Happy birthday rin mo, tay Berting! As Ate Mimi kaning order man og suman ni manang hinan og biko. Kaya madaghanan ba itong suman? Diya, saan pa nagdani? Kaya ko Ate Mimi, suman! Pila na kabuk daw? Bawala na ito, 205. Kuha na nakabuk suman, 205. Sagbi ko, tapos sud. Suway mo order sa biko, suman ni manang hiling ka. Ay nilab kasi bukalit. Nah, kuya, itong suman kaya, ang lambi agad sa glasa. Kanang na mo, kalimut ko kasi mga nagtilaw ni mo. Kasi manang niya? Nasa may lang yung sekreto ng imong biko nang? Basta yung magasagalak kog mo. Wah, naman sa kita sahog. Dagbe ko da. Ang ipangko og ang buhok kay tag maglagpad sa motor mo na sa wakwak na kabut. Wang gipaggo, kaon di maglagpad ba? Asi apa po mo na pag abo sayap. Asi manang. Di semana magawan ka man dagyang Paris. Wa man dagilang kabadyo. Greet naman ko sinong tatay. Ma'am, Mimi, happy birthday lang mas sinong tatay. Dala ko sa bahay. So, wala tayo masakgan. Kuman ka nay? Kuman tanay? Dasa na, kuman tanay? Diyan ko, mo ba, bawal ng lakaw mga senior citizen. Di gizay pa na, sa lupin ay. Wala tini, paglag silupin. Kuya Won, tagapagkita na ninyo di ay. Nabuhita dyan, naging mo sila ng heart. Naging mo sa heart nga. Darag, dubas siya na. Uy, kaharapang buwag, ibutang niya. Naging mo gan dyan ah. Heart. Ang dali araw po nakahimo di ay. Mga supod. Bato naman ay. Nandiyan guys, dahil nakaabot talaga sa mislong sudaan. Grabe din sir, alabang kasagan nagpadagan. Mung dahil rabi nakaabot. Nandiyan, mauna na nagbayad nila Ate Mimi Anyas ko guys. Adaghanan ka doon sila bisita na. Adaghanan mga motor nakaparking. Nandiyan guys, nagabirahan, nag-gate kaya pasag din na lagi ekonomi. Nandiyan, napadudugay pagkatsukudan ni. Kaya ragasang umawanahang pero kurinig nag-iilot. Nandiyan, matug kaya pag umangkang Ate Mimi, gihinagbo mi. Nandiyan, murag na, waag hang uwaw. Motong nasud na naman din magpadadyon kay naman pa pag-umag ng Ate Mimi enza na magpusil ng pag mga uuna sa sud sa ilang bahay kay enza nahilalat lagi ang COVID. Enza guys na adagapad sila kadyoy bisita lahi pa dari ilang bisita sa gawas. Enza lahi pa tong dato sud. Enza nga araga dyan naghanay tao. Grabe karon pa jud ko kasawag nga ni nga nakaatin ko, grabe ka tsugdahan nagtao dyan. Nansada na guys, nakasad na dun sa ilang bahay. Pero nagilibag may asa mo na rin mga lingkod, kaya ramang taasa magilang mga lingkuranan. Nansa kay, namo ko nakita nga kuan. Gisuwat nga, pero may bola ng pamilya mo, dadto minilingkod. Naas dyan, mo ining una. Naraman di ay! Begini.
Birthday nga. Ito ang simpa. First time sa tibok, kinabuhi na mamali ko birthday nga. Simpa na. So, busy pa din ako na kaya busy fans. Di ka din ako na tayo ang message mo. Kasi pa rin sa mga naman eh. Pero, salamat ka sa pamilya. Let's go. Ang sa kami. Nakasot sa mga mga. Wala nila ko nakatapos sa labang. Salamat sa ginagawa ko. Di ba ko mapagkapagkado ng pagkakalo? Sinta ka. O ibig sa kalibutan. O congratulations kay di ka na makabot. O sinta sa amang henerasyon. Bakit di ba ko pag-amang pagkakado? Basta ka. Congratulations. Di ko na nag-ginoo. Ibrasyatik as ginoo. Taas na kinabuhi. At sa balat ko, ay ako sa mga couching pang birthday. First time sa ating birthday na birthday. Yan ang congratulations, yo! There's a birthday na birthday na again, happy 80th birthday! Wala na naman kayo mahal. Happy birthday! Hi guys! Di ana uli na dito Miss Bay. Grabing uwawa na ba dito sila ko at timimenyas ko nga bay. Andha ka dito tao. Anda. Naho ko gana pagabot na he. Pag kasidon ba ko di mara ko kabalik na sa kagi kay paglilipan na silang ba naghanam kasi tao. Mura bang nay kumbira din nga grabe sa gatong uwan. Grabe gilang parte na tulog harang kasi tao unsa. Naghanap yung mga pagkaon gusto ga na mara kabot tunog ang tisan gusto na nay. Salamat Ate Meme, dali po digi pa na Ate Meme nga kuan. Alimango kuno ni. Masih walagan. Gabi. Asik na Mickey Mouse ya, gisuot na tiri. Ha? Asik na buhit ni Mickey Mouse, gisuot din. Di, ano mo? Ang tanawan. Aram maganda pa sa bugata. Ha? Makan balik. Awan din jog managan ba ni di buhi makaning alimango na ina. Akan ka din si Bako. Ya, pabili sa tanong. Katipan na pa. Uy! Oh my God! Hala buhi! Lagi! Kaya buhi lagi halang ibang huktan na ba? Lalay! Ganda ka. Lagaan. Hala nay. Na may hukot? Ha? Hala, adyo taga-taga dani, puto dyan ka May mo. hukot na. Ato sa kulang, ato kunting ang hukot. Ano ka buhi? Grabe ka sa maka! Ato lagi ka. Adyo dyan. Ato ko nga makabuhi dyan na. Minsan nila pag-hukot. Hala, anak ko agad sa kaadyo dyan. Dakong Kutsara kaliro. na ko. Ang sama yung luto natin dyan may. Ako kay Baw na, sa inyo na punto niya. At nung hukot may kunti. Eh di naman na mga kay, ano ba? Taba ka ni? Kana, di mo na mo pa kay hut na naman rin. Hindi na naman. Ha? Nagka, Grabe agad sa kaadyo. Hala. nagka, Mr. Crab. nagka, Yeah. sa mo ko kubusa. Aray. Ay! Hindi, anak ko, dapat ka na Lalay, alatay, adyo makakuin na kayo. Di, naghitam nga papaak, di mo mahadlo, kay hitam paak, ha? Mara yung delikado. Lamay sa niluto. Nay, araw ko ang kaadyo. Si Arston, pag tumunaga sa una, inginip niyang kuha. Nanagat pas Tatarang taga-ata. 1976 pa to. Kanya ko. Tarang karata. Di palagi na din kaya mama, kung sila kanang hukot may kunti. Hala, nagkaam ka sa kaadyo. Ang magkaa. Naman pusok-pusok ka ng insana. Napon mo silang Na, karang ako ka kaadyo. Hala ka dyan. Ingani ka bang ibang dagdag na sinagi. Salamata ka sa kaadyo na ni Ate Mimi. Na. Grabe mabong kasi may dagdag ka rin sa gabi. Hala dyan. Ano magkaa? Ang ganda na. Adjust na nanay. Di uy. Adjust na. Di lagi. Hindi. Na, yan sa kanila pagdakap ni. Uwan ni makapaak ni. Putod ng kasagkawat. Kaya, alas tingin ka. Kapako no. Nga, naninga nga na.
Dahil Ano nga? Sige lah. Sige lah. Ang puto yung kamot. Puto na wak sinugkon. Kana may tabi nay. Kana mo dito. Kubay ako may. Para wak singa nga na. Nah, laki ah. Cara bekten pa imo Mr. Muscle lagi. Laki na nga. Ano mamatay. Para ka magazin ni. Ay mo na hilin. Isa pa tuon na. Na kana tiri. Managa na ta ajoy butang ta. Manag mga hurog. Ate ko nang ipatang sa sapa nay. O kusag ba mo dagan sa tunggok dun. Stingin pa lagi mo kamot lah. Sige Sige dari. mo Sarap dake aman yung paak nay. Sa mora to. Ara salamat agad sa dali ate Mimi makasuya kami na panhapon unsa. Pag nagre kay mo sa kusina unsa. Ano pa dag manghina na ng panag